mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi natong tanan no. Kumusta? Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay ning suglanon. Sa dili pa akong basahon ning naititula nga nag-comment no. Anay usa nga nag-comment si Disilis Mudit. Suspense ba ani oy? Dili kaya si Tatay Elmo adlok na kaayo. Thanks always idol sa tanan nimong mga upload nga mga drama. Salamat kayo no sa pagpaminaw. Disilis Mudit, thank you kayo no sa pagpaminaw. Sa tanan nga nagsunod aning dramahan no, salamat kayo o sa taot kaniyong tanan. Ug karon di ta maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Dinerica Bidad. Daghong sa. Ug karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sigilanon. Daghom sasapaha. Sukad pa sa una nga ikaw akong gisunod. Pero unsay nahitabo? Puros kasakit ang akong nasugatan. Niya sa akong dugo ang katapusang linya sa mga daotang rima. O gusto kong tangtangon kinima. Rodel? Gisinghagan ko nimo? Unang higayon nga gisinghagan ko nimo. Ang di na ako maantos ang pagkontrol mo sa akong kinabuhi mo. Rodel, kalma lang. Pero Sabrina, naibahok ka na. Kung unsang matangag sa kriminal ang akong katigulangan. Palayaw sa akong pamilya. Kung di ka gustong maangin sa silot sa among pagkadautan. Misukol na ka na ako ang akong anak. Misukol na si Padre Ramon. Ito lang si Rodel. Ana, ikaw ni bahala ni Mama, ha? Annalisa! Gisinghagan ko sa akong anak. Madam, sabta na lang si Sir Rodel. Muna mo siya dunay dakong problema. Ako ang dunay dakong problema. Tungod ana mga espiritu nga makita nimo. Oh, Madam Mercy, ang ano mitutukan ako. tinuod pa gyud nga duna kay makita. Ha? Annalisa, ikaw lang ang nakakita sa mga espiritu. Ikaw lang. Busa sulti sa tinuod. Wa ka ba maghimo-himo lang og mga istorya aron hadlokon mi? Madam, wa ko'y planong hadlokon mo. Kung nagduda ka nga dili tinuod ang akong mga nakita, ayaw pagtuon ako. Ayaw ubiya din eh. Rodel, unsa man imong gibuhat? Nganong gisingkahan man imong inahan? Dili na ni ikaw, Rodel. Wa ka maanad nga maning ka. Pero karon isog kaayo ka. Panghipos na. Rodel, unsa man nahitabo nimo? Diin man ka nga masuk-anon man kang nauli. Rodel, unsa ba gisigyan nimong tan-aw das bintana, ha? Rodel, to bagbakon ko. Magsulti tag tarong. Kung doon na kay problema, sultihi ko kay asawa ko nimo. Dakong sayo pang atong kaminyo. Rodel! Rodel, asa naman sad ka? Rodel! Manglagaw ta, nagbalik ako. Ano, saan naman yung kawana? Pura man og dawa siyang kaugalingon. Mulikay na siya nako. Pero gusto siya. Kinahanglang magpalayo una mi ining kapita. Asa man ko ninyo dadon? Ayaw ka bala ka, ma. Malingaw ka sa dapit nga among dadonin. Ma-relax lang ha. Mas makaayon nimo nga mugawa sa banlot. Betaw, madam. Makatabang nimo ang bagong lugar. Pero ang bay,
ang mga tanom nako. Sila na si Carding ang bahala ato, ma. Ipakanaog na ang mga gamit, Annalisa. Naunsa naman na, Rodel? Dili naman mo pahiyom. May problema siya, ma. Di lang sa nato siya tagdon. Dali na mga naog na ta. Anayon na mo ning baya. Doon na tulog ka kwarto. Papili na mo kung sa inyong katulyan. Sige na, Annalisa. Isuod ang mga bag. Oh, Ma'am Sabrina. Tuwa na sa pintana si Rodel. Hilo mo naglantaw sa layo. Annalisa, mao ni akong kwarto? Oh, madam. Rodel, may mo ba magsulti tagtarong? Hustog yun di ay si Mama. Unsay po may pasabot? Unsay gusto si Mama? Dakong sayop ang atong pagkasal. Wa na lang unta kong supak ni Mama. Sa ko nang imong gipanulti. Nagmahay ka nga nagpakasal ta? Nagmahay ka ba nga nagpakasal ta? Oh! Rodel! Dili na ba di ko importante para ni mo? Wala ba di kay kukman ako? Rodel, kasal na ta. Asawa na ko ni mo. Dili na mausap pa. Kinahanglan likayan ko nimo. Kay kaliwat ko og kriminal. Ang gisulti ba ni Latina ang kanunay mong gihuna-huna? Ha? Husto siya sa iyang ipanulti. Dugo sa kriminal ang naglatay sa kong kaugatan. Usa kinahanglan likayan ko nimo. Dili ko na mabuhat ni mo, Rodel. Mahal ta ka. Busa bisag unsa pa nga problema ang mudas magdato kinahanglang ato ning sulbaron. Ako na yung problema. Wa kay labot. Rodel, Hatagan ko na ikaw sa imong kagawasang Sabrina. Rodel, asa ka pa ingon? Makigbuwag ka na ako, Rodel! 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 Asa naman nagdahitabo sa kumpana? Anong kalit man siyang nausap? Ginoo ko, tabagi ko. Hindi na ko madawat nga buwagan ko ni Rodel tungod lang sa iyong problema sa kagahapon. Ma'am Sabrina? Oh, Nilakaw na nakita si Sir Rodel, ma'am. Ana, Ma'am, naghila ka? kuan, Nag-away ba mo ni Sir Rodel? kuan, nagigbuwag siya na ako, Annalisa. Unsa? Pero, nga naman, Ma'am Sabrina. Tungod sa iyang pagkasumusunod sa mga rema, Ha? Kana lang? wala ko makasabot ni Rodel, Ana. Kalit lang siyang nausap. Ma'am, kalma lang. Pero dili mahimang mubiyak ko ni Rodel nga ingon ini ang sitwasyon. Salamat, ma'am. Ayaw migbiyae, ma'am. Ana, Anong nagdrama mamong duha diya? Saman? Mga unta o dili? Magluto na ko, madam. May mga lutounon na maday sa kusina. Gaandam gid ining daan ni Sir Rodel para atong kabakasunan. Lihok na mo! Lo, minaw man. Hain man kahang mga tao. Ana! Ana! Namakasyon sila. Namakasyon? Oh,
Tuwa sila sa usa ka beach house. Tuwa basab si Annalisa, si Rodel? Oh. Tuwa sab si Sabrina. Oh, kita na lang tulo di ay din, Bantayan ninyo ang palibot. Oh. Uy, bantayan ang palibot? Nga naman, lo. Ang iyang lihok ug sinultihan. Nausab na. Noon sa magkaana si Rodel, no? Sundon lang nato ang iyang sugo. Bantayan ang palibot. Dili sa batubag si Rodel sa kong Naunsa naman ni akong bana. Di naman ni masabot. Ma'am Sabrina? Ano nga pa man ka matug, Ana? Nabaguhan lang ko ining baya, ma'am. Mingaw kaayo ang palibot ini. Sama sa banlot. Lagi usad ang mga silingan. Ang mga suga sa sakayan sa laod lang ang atong makita. Betaw, tugnaw sab kaayo dinhi. Nakatugnas, Mama. Oh, nakatog naman to sa kong paggawas ang kwarto. May noon. Ma'am Sabrina, ayaw ba igid migbiyahe, ma'am, ha? Dili may tabo, Ana. May gipanumpaan kami si Rodel sa altar sa kaminyoon. Kamatayon lang ang makabuwag sa among pagkamanagtiayon. Sabta lang una na si Sir Rodel, ma'am. Kisakitan lang ko sa iyang gisulti. Gihatagan ako niya kagawasan, Ana. Buot ipasabot ka makigbuwag na siya nako. Pero, dili man sin makatarungan nun iyang rason, ma'am. Naluoy ko ni Rodel. Betaw, ma'am. Gusto ka. Makalaluoy si Sir Rodel. Tungod kay sukad pa sa una. Kontrabida na siyang kinabuhi ang iyang inahan. Dili gid gusto si Ma'am Mercy nga magminyo si Sir Rodel. Og iya paghihapong gisunod ang iyang inahan, Ana. Ma'am, Nasuko siya kang mama nga magbuot sa iyang kinabuhi, pero karon iya gihapon ning gisunod. Nakigbuwag siya nako. pero kauban na to ang iyang inahan, ma'am. Ati manunta si Mama. Kinahanglang magustuhan ko ni Mama Mercy. Pahawa! Oh, Dili ko buupan ninyo! Pamahawa ko! si Mama Mercy. Pahawa! Dili ka palimo! Pahawa! Pahawa! Ma! Manaunsa ka? Mother Mercy? Pahawa! Palayo! Tuwa na siya. Kita man siya. Ma! Ma, pagmata, Ma! Ma, pagmata! Madam, gidaman ka. Sa man imong damgo. Tubig! Sige, madam. Ma, unsa na imong gidamgo di ay? Ang salbahis! Nagpasalbahis! Nagpakita na sa ako ang salbahis! Anong milak man ka? Salbahis siya! Salbahis siya! Madam, mayarang tubig, oh. Inom una, Ma. Sige na. Kunya, relax. Lo, unsa may gilan taon mo diya sa kawas, lo? Si Sir Rodel. Oh, uy, wala. Nag-unsa man na si Rodel. Nagbarog naman na si Sarden. Nagkatubang sa pikas bungtod. Nagtubang siya sa Casa Albor 1. Lo, alas 10 na. Agnihan na si Sir nga mga tuog na. Wa sila po sa iyang katiguangan. Oh, unsa to, lo? Katuog na karding. Agtuon ko si Sir Rodel. Okay na imong pamati, Ma? Madam, gaan ang imong dukan?
May nakita ka ba din sa akong kwarto, Annalisa? Ha? May nakita ka bang espiritu ni ining kwarto, ha? Uwa, madam. Limpyo kining dapita. Uwa ko'y nakita bisan usa nga iya sa kangit-ngit. Milayas na tingali siya. Kinsa ang nilayas, ma? Ang salbahis kong amahan. Si Don Romero Rem... Ayaw lito ka ang iyang pangan kay basig mo balik siya. Dinhi ang salbahis kong amahan. Nasuko siya nga mibiya ko sa among bay. Gusto siya nga mamahali kami dito. Mao ba, ma? Pero dili. Dili na ko musugot sa tanan niyang isugo nako. Dili na. Kayon sa dayang gisugo sa imong amahan nimo, ma? Ha? Ma? Madam, ngano mitutok lang ka namo. Ma, unsa man gid ayang ubang gibuhat sa imong amahan sa Casa Albor Uno? Sultihin mi kung giunsa ka sa imong amahan. Nahibaw mi nga dautan og binuhatan ng imong amahan, ma. Pero kinahanglan dawaton nimo ni ug bayran ang mga nasad-an sa imong amahan. Say amahan. Saan man ang imong gipanulti, oy? Paano naghisgot man kag amahan? Karon ka pa nagsultibahin sa imong amahan, ma. Nasuko ka niya kay gusto ka niyang pabalikon sa banlot. Ngano man, ma? Unsa man kinaa sa banlot nga dili man nimo mahimong biyaan? Unsa ba ka nang imong gipanulti, oy? Wa ko makasabot ni Ana. Ngano naghisgot man ka og banlot? Madam Mercy, gidaman ka, madam. Nagdamgo ka sa imong amahan. Ha? Wa man. Ma, Ha? Wa man ko magdamgo sa akong amahan. unsa? Unsa? Ma, gidaman ka. Nagpaninggit ka. Giabog mo ang imong nakita sa imong damgo. Ug ikaw ang misulti nga imong amahan ang imong giabog. Si Don Romero Rema. Ayaw na naghisguti nga na! Pagawas na mo! Gusto ko mag-inusara. Pero ma, gusto lang ming mutabang sa inyong problema ni Rodel. Wa may magkinahanglan og tabang sa mga babaeng way hinungdan. Pagawas na mo! Ana, dali na. Manggawas na ta. Ibilin ka na si Ana, babay. Sige, Ana. Bantayin si Mama. Apektado silang tanan sa nahitabo silang kakahapon. Labi na kid si Rodel. Sir Rodel, Loyal mo. law ng gabi isa, bayo tingali nga, bupahaway ka na. Nganong imo man gipabakasyon ang imong inahan, sir. Aron makapahuway siya. Makapahuway sa unsa. Sa kabangit sa kagahapon. Sir Rodel, watay siya sa nahitabo sa unang panahon. Kana ang ibutang sa imong huna-huna. Ang sa ni Juan, di bahimo nga bayran ni Pedro. Akong katigulangan ang nangilog sa inyong yuta, lo. Dako kinisa. Sa ako nang daingon. Bisan unsa pa kadako sa imong apuan. Wa kay labot. Dili ikaw ang angay na mag-antos. Gawas pa. Gidawat ko na dili nagud kami. Ang tag-iya sa yuta sa banlot. Ug sa Casa Albor Uno, nagisunog sa imong apuan. Kamu na ang legal na tag-iya ni inyong dapita, Sir Rodel. Kinahanglan mausab ang tanan. Unsay buot ni mong ipasabot. Ibalik ko kanimo ang yuta nga
gitarukan sa Casa Albor Uno. Unsa? Akong sutian si mama ni ini. Tinuod ka sa tunal. Iuli ni mo na ako ang Casa Albor Uno. Uno, busa at ima na ang mauyuta. Ikaw na magbuot kung unsay buhaton ni mo ini. Salamat. Salamat, Sir Ronel. Gusto lang akong bayran ng mga taong gidaog-daog sa kong katigwangan. Ma'am? Ma'am Sabrina! Ma'am! Ma'am, pagbata, ma'am! Ma'am! Ma'am, tabagi ko. Wa din isabay si Madam Mercy. Ano siya? Ambot! Sa'yo kung nagmapta kay nanugon siya mag-init ko og tubig para isagol siyang ikaligo. Pero sa ko pagsusi siyang kwarto, wa naman siya dito. Dali, pangitaon ta si mama. Dali. Ma? Madam Mercy! Ma! Madam! Madam, hain ka! Ay, naitaho ay, mangutan na ta. Noy? Noy? Day. Mga indan kami ato, ha? Nakakita ka og tikuwang puti na ang buhok, unya taasoin, unya tag-asiya og kuko. Sa may gisulo, ha? Taas mo sininang ang pangkatog, Noy. Murag nakabantay ko nga may agis siya din niya. Pero layo ko. Asa man siya paingon, Noy? Ito nga siya ditong napita sa bungtod. Anong mitungos man si Madam sa bungtod? Unsa sa orasa ni Agi din Noy? Nakuha ninda yung mga alas 5 kilos ka down. Salamat, Noy. Ana, dali. Mutunga sa bungtod. Salamat, Noy, ha? Dili ba na ito kay bawon si Rodel, ma'am? Unya na. Ato nang pangitaon si mama. Lel mo. Ano sa iyo mga nagatiman ining at mga bungtodlo? Bautin ang gusto ni Seto del Carte. Nangiuli na ako. Unsa? Pero, Sagdi siya nga motiman siyang karaang biker din. sir. Doon lang kita sa ibabaw, ana. Hawa naman yung ibabaw ining buntura, Ma'am Sabrina. Mayon ta ko na tumakitaan si mama din eh. Mama! Tanawa! Tanawa si ibabaw! Si Madam Mercy ka na nagdupa sa ibabaw sa bungtod ka nagtalikod. Ano nagdupa man na siya? Dali, ato siyang tungason, Analisa. Dali. Ma'am, nagpiyong man na siya. Ma? Ma? Muna siya guwa makabati ni mo, ma'am. Ma, nag-unsa ka din sa ibabaw sa bungtod. Ma? Oh, ayaw ka mo pagsaba. Kaya may gipaminaw ko. Ma'am Sabrina, tanawa sa ubos. Doon ang simbahan sa lungsod. Og sa pikas bahin. Diha sa atong tungod. Mura man ang sapa sa bandot. Igor di itang mituyok sa bungtod. Kalapad sa among yuta. Oh, Kami ang hari ni Inindapita sa unang panahon. Kami ang labing adunahan. hangtod karon ma. Kamo gihapon ang tag-iya sa lapad nga yuta sa banlod. Pero, patay na ang maong yuta. Unsay but mong ipasabot ma? Wa ka makasabot og patay. Wa na'y gamit ang yuta sa balot. Tungod kay tinunglo kini.
Gipuy-an na kini sa daotang mga espiritu sa unang panahon. Kamo gihapon ang nakaangkon og dakong luna sa yuta sa atong dapit, madam. Nakakita ka ni Ana nag-aso sa unahan, duol sa lungsod. Uunsa ng dapita, ma? Mao ka na ang yuta sa among kaaway. Ang mga palasyo. Palasyo? Palasyo. Ramil Palasyo. Pero usa siya kaamam. Amang? Palasyo ang tag-iya ni Ada karaang bahay nga ako ang gipuy-an. Sila ang una kong mga agaon. Mga sinahon ang mga palasyo. May kaila ka bang Ramil Palasyo, ma? Ramil Palasyo? Diin man na nimo gikang pangana. Aw kaila na nimo? Naasi magpuyot na ng dapit kay imong gitudlo, ma. Wakoy kailang Ramil Palasyo. Ignacio Palasyo ang tag-iya ni Anang Dapita. Ignacio Palasyo? Ma, kung buhi pa ka ng Ignacio Palasyo, pila kay iyang edad karon? Kaedad siya sa akong amahan. Nganong kontraman mo, madam? Ayaw! Pangutana! Sorry, madam. Dili na ko mangutana. Kana! Kung unsa man ang mga tao sa unang panahon, ayaw na silang tukiakay na nga matay na sila. Kung unsa may ilang mga sa, kinahalang ilubong na kana sa kalimot. May mga nakasadain ninyo sa unang panahon, ma? Nganong nangutana man ka? Gusto lang ko makatabang kung unsa man ang nakahasol sa imong una-una, Mama Mercy. Wa makahasol sa akong hunahuna. Kinilang ang akong imando kaninyo. Ayaw yun ka mo pagtunog sa yuta ni Anang mga palasyo. Dali na ka mo. Mamalik na kita sa upos. Usa ba ka, Ana? Dili ka mo agak na ko? Usa ba gibayra ni Rodel ni mo? Ang pagsigi og tanga? Pasaylo ako, madam. Dali, gunit na nako. Noon sa manis, mama. Mukalit maghihapon og simang. Klaro tuod kay gikan dinhi sa ibabaw ang lapad na kayutaan sa ubos. Nasa pangyuta nila ni Rodel. Ug ang sikpit kayuta sa mga palasyo. Nganong kaaway man ang pagtanaw ni Mama Mercy sa mga palasyo. Limpyo mo din kining Casa Alborono. May ingon ka man siya nga ako ning Ate Manol. Mga akong gihawanan. Ay gibuhi na kong balik ang hardin nga sama o forma sa hardin sa inyong bahay sa atbang. Nakinomdom ka ba sa sugilanon ni Ning Dapita, Loil mo? Siya. Kung sakitan ka, ayaw na pang sulti. Wa ba di ay suginlis sa iyong inahan kung unsay iyang kasinatian ni ining Casa Alborono. Walo. Gamara kayo og gisugilo na akong akong inahan sa panghitabo sa unang panahon ni Ning Dapita. Siya. Ako mga nahibawan sa tanan. Pero diligid ang kinabuhi sa akong mga katigwangan. Dihi kong magdako iyong bayan, di ba? Oh, misulti ka na ni Ana. Pero ang gusto kong mahibawan, mao ang krimen nga nahitabo ni Ning Dapita. Krimen? Oh, gusto kong mahibaw gikan mismo ni Mulo.
Ay mahimo bag dili na lang ka maghiskot sa nangagi, Sir Rodel. Ha? Ilubong na lang nato sa kalimot ang tanan. Ay salamat na lang nga imo ning gihatag na ako magbalik ang among bahay. Dili, Lo. Unsay puot mong ipasabot. Dako og kalabutan ang mahitabo sa kagahapon. Kamahitabo karon, Lo. Unsa? Lo, Ilmo. Gibati ko nga. Adunay mga mata nga nagtanaw nako sa hilom. Unsa? O gusto kong mahipaw. Kung nahanaw, kung ano nahanaw si Adila. O kung patay naman siya. Anong gipatay siya? Ang imong inahan ang nahibaw sa tanang nahitabo sa nangagi. Si Madam Mercy. Tubig, Annalisa. Ay, ni Ana Madam Mercy, oh. Pahunsa man. O abay multo sa palibot? Wa, Madam. Maayo. Bakasyon yun di ay ning atong gibuhatin, he? Ma, Ah, may nakuha ko nga mga hinugabayabas, oh. kanong nangawat man ka? Nagdahag kag dimalas nining atong bakasyon, da? Ma, diha raman ni Sadan. Walang dito makabantay. Mura man gud ugway tag-iya ang mga tanom dinhi. Kang kinsa dining bay, Madam? Ngano ako may pangutan-on nimo, Annalisa? Ako di ay nangabang din, he. Sorry, Madam. Naunsa na makakaroon si Rodel sa bahay? O baka siya hasulas sa mga maligno? Ikaw, Lo, Ilmo. Wa ka ba mubati sama sa kong gibati? Nga murag dunay naniid nato sa atbang sabay? May namatik dan sab ko, Sir Rodel. Daan pa ko. May kawatan. Usudan nga makasud usahay sa bahay. Ug dunay manghagis ug kalit. Gusto ka? Sa imong nahuna. Taho ka kini o mga daotang espiritu. Tao kini, Sir Rodel. Way multo nga mangawat usudan. Kinahalang maabog ang mga daotang espiritu sa bahay. Kay daghan na siya gipatay. Ma, sa imong una. Multo ka ang nagpatay na ng Padre Ramon. Ha? Unsa gyud ang itsura ni Padre Ramon sa dihang nabangalan ang patay niyang lawas sa sapa, ma? Ha? Guba kayo yung naong, Ma'am Sabrina. Nahibaw naman ka, ana. Ganong magsige magkagpangutana? Giguba ang naong ni Padre Ramon. Kung mauna, dili multo ang mipatay ni Padre Ramon, kung dili, tao nga nasuko niya. Ha? Sa ako nang giingon, dili makahimo sa pagguba og naong ang mga espiritu, ma. Mahimo sila makapatay sa kahadlok, pero sa pisikal nga pagpatay, dili. May punto si Ma'am Sabrina, Madam. Ug usa pa may gusto ninyong buhaton sa banlot. Nasiksik na kinis mga pulis sa pagpangita kang Adela, pero way ilhanan sa kriminal. Suhito sa maong dapit ang kriminal, ma. Ug nahibaw siya asa siya mutako. Unsa? Nagtuo ka, Ma'am Sabrina, nga nagtago lang sa banlot ang mipatay ni Adela. O, ana. Pero, unsa pa may iyang makuha kung mamatay si Padre Ramon? Wa ka makasa niya si Padre Ramon, Madam Mercy? Hilom, ana! Ayaw butang-butangi usa si Padre Ramon kay buutan siya! Pero, Ana, gusto na. Gusto na. Dila sa nato hasunan si Mama. Gusto na. Ihatod ako sa akong bag-ong kwarto, Annalisa. Mag-ampo ko dito para sa inyong mga kalag. Ma. Tubig palihog, Karding. Karena sira. Asra. Salamat.
Sir, tuwa pa si Lolo sa atbang nga bungtod, sir? Oh, tuwa pa siya dito. Kinahanglan ti manon niyang iyang luna. Sir, tinuod ba gyud na nga imong ihatag Lolo ilmo ang atbang nga yuta? Oh, sila ang unang tag-iya ni ini. Busa angay lang nga, ibalik na nila. Unya, sir, musugot kayo mong inahan na. Nga ihatag ni Lolo ilmo pagbalik ang yuta sa atbang. Ako ang magbuot, Carling. Aw, ikaw man ang sumusunod in dapita. Aw, sir, makabuot yun ka. Uy, may lain kang problema, Sir Rodel? Wa ka ba'y laing na matikdan ining dapita, Carling? Kuan, sir. Doon naman, sir. Unsa man? Mura man og dunay laing tao nga mag-agi-agi in dapita. Parehas tagun ako na. Maling tao nga, naniid lang sa atong lihok din ng dapita. Unsa naman kay naitapo dito sa dakong bahay? Ngano mo naman mo balik din ni Sir Rodel? Daga ng mga misteryosong nga niya sa akong listahan. Napun-an na sad. May Ignacio Palacio nga kaila si Mama. Pero, mo siya kaila nga Ramil Ignacio. Kung tinuod na kaaway nila ni Mama Mercy ang mga Ignacio, unsa pa sa ilang giawayan? Unsa man rin? Mura magdunay naghilak. Kinsa ka rin? Ma'am Sabrina? Ana? Nakabati kas naghilak? Nakabati ko. Mura man si Madam Mercy ang naghilak? Siya kid Annalisa. Unsa kay gilakan ni Mama? Dali hinuon ato sa sihon. Ma? Manaunsa ka? Ngano naghilak ka, Ma? Nahilom naman sa sutsi ang kwarto, Ma'am Sabrina. Pasig naman na lang tingalis, Mama, no? Ay! Oh! Ma! Ngano di ikaw unsay mong gihilakan? Ako? Naghilak? Wa man ko muhilak. Kinsa may nag-ingon nga naghilak ko nga wa man ko maghilak. Nabati na mo nga dunay nagbako dinis imong kwarto, Ma. O klaro kaayo nga imong tingog ang naghilak, Madam. Ay naunsa gud taon mong duha. Natuog na ko, oy. Nakamata lang ko sa inyong tuktok. Mga samukan kayo mo. Pero dili sad mahitabo nga manuktok mi dinis imong kwarto, Ma, kun wa pa may nabating hilak gikan diha sa sud. Unsa ba mong sultihan nga wa ko maghilak? Oh. Ngano di ba mamutuo? Tanaw ako na ba kung doon na may luha ning ako mga mata? O di ba, wa? Wa tinuod. Mga tuog na mo! Pero, nakasiguro gid ko nga si Madam Mercy ang naghilak, Ma'am Sabrina. Na, di na lang tama mo gustoy. Wa man gid kuno siya maghilak. Wa. Sige na, Ana. Mga tugot nagbalik, ha? Dali, Ma. Anong di mo ba kong giingon ini pa? Nasuko si Mama. Ma! Naunsa man ka di sa sud? Mama Mercy! Ma! Ma? Anong nanuktok na masab mo? Kasamok ba ninyo? Nisinggit man ka. Nasuko kasi mo, Papa. Pataka mo lang kang istorya, oy! Padung na unta ko buhigda! Patog na mo, oy! Sige na, Ana, mga tuog na ta. Di na to tagdun si Mama. Gidaman si Mama? Mao na, Rodel. Salamat, Eya, nga miduaw ka na mo din niya.
na may nabisihan ako sa bahay, Sabrina. Ano may mga daman ni Mama? Kasagaran, maghisgot siya sa iyang amahan. Unsa? Rodel, dili ka nga ang amahan ni Mama ang nakaingon anang iyang kahimtang ron. Sabrina, Usahay, ang nangagi ang pundasyon sa atong karon, Rodel. Ang mga ngilad nga kasinatian mo'y muguba sa maayong pangunahuna sa tao. ug unsa may buti mo ipasabot, anak? Huwag ka na. Molestyaha sa iyang amahan si Mama Mercy. Unsa? Ipatanaw si Mama og espesyalista sa utok, Rodel. Kumusta ka din, Ma? Nia. Murag preso. Ano nakasulti man ka, ana, Ma? Kaya di man ko makagawas-gawas din eh. Unsa dili gud, Ma? Misulti na ako sa Sabrina nga mitungas ka sa bungtod nga ikaw ra. Wa ka magpaibaw nila. Kung magpahibaw ko nila, dili masag ko nila tugtan. Tugtan ka nila, Ma. Ila ka pang ubanan. Ano mo laban man jud ka ng imong asawa, Rodel? Wa ko mulaban, Ma. Kumusta naman ang mga demonyo dito sa bahay? Nagsige paghihapon og pangabat ninyo? Wa, Ma. Kung mao. Mga bat lang sila kung naa si Sabrina. Daan pagyud ko nga kanang asawa nimo ang gidugok sa mga daotang espiritu. Ay, pasulti, ana, Ma. Masakitan si Sabrina, ana. Unsay ba sakitan? Nga pating makignaw ng imong asawa? Ma, Maayong pagbuminaw sa Lex. may pangutana ko nimo. Unsa man na? Unsa man gyud ang tinuod nga pagkataon ni Lolo Romero, Ma? Oh. Ngano naghisgot ka man sa imong apuhan? Ha, Rodel? Dili siya mahimong hisgutan kay demonyo siya! Giunay ka ba niya, Ma? Gipasakitan ka ba sa akong apuhan? Ma! Sunda ang uban pang sumpay ning Sugilanon nga sinuwat ni Benerica Bidad. Daghong sa sasa. Palihog dahil kuno og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.